La. La, patay ka. Ikaw ba? Palam na. Ikaw ka. Sige. Sige, bomba. Kaya ito rin. Mga boto sa talan. Oh, may bomba. Ha? Hoy. Mula yun eh. Pagod na. Patay ka. Hoy. Alam din. Lagi nagpadulog ko sa kawain na. Nambot pasabot na. It's me. Wala. Mga choy, good morning mga choy. Okay na ba kayong mga nakuro? Mabalang usap. Ako ang wanahing. Kapag yapon na usap, batay ang yapon. Amo triple mga choy, kaya mo amig dabong. Ako ang yapon, kaway ng yapon. Atak na. Ada kay koyan. Oh, kana rin oh, sabi na rin. Kaya nagpadulog ko sa kawain na. Nambot pasabot na. It's me. Wala. Ano pre? Makaon na pre? Kana po makaon ni. Kana gigikuha makaon na. Chow ka kaya ko. Saan man taon kay? Abot pa sabot ana, makaon na gikuha na ya. Iya na upawan. Hindi mo to. Re, ito anay. Iya mo kuno ni. Bisa misakpan ta ni Brad. Balik-balik. Na Boy. Tudlo na pod. Pura. Oh, kaya kami nagdag sundang. Sige kami, wami na sundang. Tudlo. Eh, soldier ko ba? This is a great grenade. La. Nga naman ay. Labanan kayo? Labanan kayo ka. Ano, dahil? Sige. Sige, wait. Sige. Ano mga bukal na tanan? Sige. Anan ako. Oh. Bakit naman ko ni Kuyan? Oh. Bala ba? Bomba na. Bomba na ya. Parang utos John Wick ay. Sige, iwa. La. La, patay ka. Ikaw ba? Alam na. Ikaw ka. Sige. Sige, bomba. Kaya ito rin. Mga boto sa tanan. Oh, may bomba. Ha? Hoy. Mula yun eh. Pagod na. Patay ka. Hoy. Alam din. La. Syudad yun, no? La. Magkano na siya naman? Prikuwayan lang naman. La, syudad, no? Syudad. Magkano man namin para mas lihigman? La. Palipak. La. Ano sa may gingon, Brad? La. Syudad mo na. Dali na, Brad eh. Ito na, Brad. Syudad? Ano may pangalan na, Brad? Kasi niya, mo dire kay kanang kono dapong. Ah, bambutri mo dito, Brad? La. Ah, bambutri ba? Sudah ni. Tara. Ha? Asa? Buwas mo titi. Asa ano? Ha? Lulu. Ay sikon ba? Dali nyo. Buklan. Syudad na? Ano nga ko mga... Ako lang to, si John Wick, oh. La. John Wick, ya, John Wick. Sudah gigikan. Abusay. Mga choy! Ngadto no kay. Masa? Ngadto na ta. Libit ba? Ah. Mga choy, okay na eh. O sa mga atong gayon, adto na mi. Goodbye. That's right. Ano? So kung natagla po sa atong dabo, atong nang inuludan kay pray ka later ba? Makulo-kulo na atong one ba? Sa mga atong gayon, okay na atong nang inuludan ng atong gilataan. Karon mga choy, magsugulat ang cooking show ato na ilolo ng atong mantika nga iyos-iyos. Ito yung ato na ilolo ng atong ahos ng atong vitamins. Ah. Human, imigos-migos na atong kanil kake, magsugod ang buto-buto ba? Murlihay man. O, bawa lagi. Ito yung ato na siya atong sardinas. Sunod ato na imigos-migos kanalay mo sa hangin para mapila itong lasa ng sili ba? Daw. Ito yung ato na ilolo ng atong dabong. Sunod, imigos-migos na atong kanalay mga tsura. Nakabanda ka, Toy? Ay, imigos-migos, o saman. Kawayan mo na, no? Ang sunod kawayan, saan? Ang kawayan, grabe yun. Mga choy, atong butangan ng pates. Sunod, ang malik sarap.
Sunod na itong amigos, mekos kaniyot sa mga diha, amigos. Medyo okay kayo, habang sumasarap, Choy, ato rin haulo ng atong dabong. Pero mga Choy, ang jawa man natin na kayo, nato nang ibubot, kaya para makaon na ta. Wow! Choy, eating na! Woo! Kau kena ke bikin nunggu mo kau. Ini lang, katuloy makan. Ini din mga ang pinobre mo choy. Okay, mga pagkaluto mga Choy. Lami mga Choy. Loh. Lami Choy. Lami tayo. Lah. Abyo, wa mo'y gana. Alam mo lang. Wa ko mo'y gana. Totoo eh. Pero pulbos na ito. Nagpungkol na itong sa Choy. Apa? Ha? Angge. Angge. Wa kay gana? Wala. Lah na yun. Oo. Ah, ano? Abi na wa kay gana Choy. Ha? Abi na wa kay gana. Ah, klaro to. Lami eh. Gagana kayo. Lah, tambok na may karo kaping ni. Buyag. Buyag. So yo, wa ko noy lami pero Anak mana. Ah, lami dito, lami. Lami anak. Ah, lami dah. Mga Choy, pupo mga Choy. Wala gid. Wala mo sa na, wala mo na matilok. Wala mana. Lagi, hibos na. Ano ba na doon? Gabi buwang oy. Oh, mga Choy! Lenig na! Woo! Putos na. Son, opa. Away batasan. Mukha ba munda ko? Shout out! Oh, shout out lang ko ni Silda Pable, Saldelo Betanya Golisao, Ben Bropal, Reggie Peredegues. Shout out! Shout out. Pretty kiss. Oh, shout out lang ko ni Kevin Monterrey, Tarala Paktoy, og ni Costam Benyes Leo Jr. Shout out! Og shout out lang ko ni Mambeng Kimura, og ni Dongski Tahog Gabster, og ni Margie Marikit Riquiso. Shout out! Og shout out lang ko ni November 12, James Bryan, Jose Benji Boising, og ni Pets Otogip. Shout out! Shout out lang ko ni Marisa Pable Riquiso, Clint Pipito, Richard Olienes, Gadugdog. Shout out! Og shout out ko ni Gian og ni sanay nga ni Amora. Shout out. Og shoutout ko sa Alburo family from Leyte. Shout out! Sa wapa ma-shout out diha mga Choy no? Comment lang mo 4! Wow!